ang atong gipili nga tema sa atong kapistahan karon mao ang San Vicente Ferrer sa mga debutos sumbanan sa pagkabig o pagbalaan sa katauhan. Sa atong siyam kaadlaw nga nagnobina ta sa inyong paminaw, mga deboto mangita sa San Vicente Ferrer, naamoy nakabig? Wa. Kinsay nakakabig din he, ta sa kamot? Wa naman o inanimba. Unsa man ang makabig? Kanawang mubalik og sunod sa Ginoo. Mubalik pag pamati o pagsunod sa pulong sa Ginoong. Muna sa atong unang pagbasa, ang mga apostoles, ang unang mga sinugo gyud, sinaliga ni Kristo, ang gibuhat nila mao gyud ang pagwali sa pulong sa Ginoo aron daghan ang mutuo o makabig. Kaya ang pulong mangis Ginoo ang makakabig nato. Si San Vicente Ferrer, naani siya'y pako tungod kay grabe kay siyang mudani o mga tao balik sa Ginoo, mga erehes, mga laig relihiyon, hasta pa ang lain-laing mga katauhan nga dili na gyud ba ang ayan nga mukabig sa Ginoo kay mga bisyoso, galunang sa bisyo, sa sala, nangakabig ngadto sa Ginoo. Unsa may iyang gibuhat? Ang pulong sa Ginoo gitun-an niya pag-ayo. Lingay mong tupad, ing nakadaadlaw nagtuon kas pulong sa Ginoo. Lain man ta gitun-an ang pagkiskis mas kilay Hinoon. Ang pagpaputi mas naong, ang pagpa-colors buhok, nawa na, patay ta diha. Tun-i ang pulong sa Ginoo. Ang ikaduha nga gihimo ni San Vicente, nganong nakakabig siya maayo og mga tao, tungod kay gipuy-an niya ang kinabuhi nga gipuy-an ni Kristo, nga iyang nakatunan diha sa pulong ni Kristo. Eh, ikaduhang lingi sa imong tupad be. Ang di mo lingi, kauban si Yawa. Ing na unsay kinabuhi nga imong gipuy anron. Ala. Kay magpista ta niya. Ang atong unahunaon, ang hikay rasad. Unsa man kinabuhi ng Kristo? Posible kay si Kristo mo tambong mangitong kumbira. Posible tingali. Ang atong unahunaon, kwarta ra gyud. Sa atong unang pagbasa, naa sila'y mga pagkaon. Niya ilang i-distribute ang pagkaon. Ana, hangtod ang mga kauban nila, ang Grego o ang lain-laing pinulungan, nag-away na. Kaya wa kuno matarong o apod-apod ang ilang pagkaon, ang ilang mga sustento ba. Mauna nga, niingon ang mga apostoles, dili maayo nga anhi na lang may magsigig atiman aning aspeto nga kwarta o pagkaon. Kay di nami kasangyaw sa pulong sa Ginoo. Ang kinabuhi di ay sa mga apostoles o kinabuhi ni Kristo o kinabuhi ni San Vicente Ferrer dili or wa makasintro sa pagkaon sa lawas. Although apil na siya pero wa makasintro diha. Unsa mang ilang sintro? Ang pagkaon sa kalag. Kay kanimang kung masintro na tas pagkaon sa lawas, unsa may mahitabo, magsige na lang tag tigom o kwarta kay para ipakaon sa atong lawas. Pero ang pagkaos kalag, sa may buhaton, magsigitag sangyaw, magsigitag lakaw, kay daghan, kay diha,
ang wa gyud kasabot. Wab akakita, wa pakasinati sa pagkaon sa kalag. Maubitaw ang una natong gibuhat dinhi kadtong triduom nagmotorcade ta. Unsa may gibuhat sa mga kapilya? Naghimo silag mga pasundayag nga nagpakita sa mga milagro ni San Vicente Ferrer. Haron katong mga tao nga dito sa ilang lugar, ilang kapilya nga mananaw sa ilang gibuhat, at least masudlan ilang hunahuna bahin sa kaayuhan sa kalag nga gihimo ni San Vicente Ferrer. Masangyawan ba? Niya ang sunod, doon natay mga nights. Atay mga nights din eh. Ang kagabi eh, mauto'y katapusan. Concert sa Sweet Notes. Ambot on sa'y gipasundayag dito. Pagkaon katos kalag o dili? Ang sa inyong paminaw, katong atong teacher's night, ang sa to'y sunod na itong kalihukan, paghuman sa teacher's night, ang sa to? Baili sa... Ah, di mo ito baili pa yun. Ang sa to'y itong gihimo ato? Teacher's night, niya pagsunod ato, murag katong singing competition, niya pagsunod, katuday yung bailis, tibok parokya, ang sunod, ang sumba, sumbaton, pagsunod, folk dance competitions, mga puro. Dayon, sunod, basketball exhibition sa Ateneo versus UB Junior Division, niya pag ikapitong adlaw, Miss Tourism. Pili ko nun ninyo, gahain na niyang makakabig. Ikawalo, basketball exhibition na sad sa UB o UC Senior Division or Collegiate. Niya dayon kagabi, Sweet Notes. Karong gabi, disco. Ah, sige. I-check ko nun, hain man anay makakabig. Kining tanan, makakabigid ni. Unsa may unang timanan, kung makabig ang Ginoo, ang tao magkatigom, magkapundok. Muna yung first nga, muna ko ning gialaw ang kaning maong kalihukan kay mupundok man ang tao. Ikaduha, kinahanglan gyud duna didtoy presensya sa parokya. Munang doon natay opening prayer, nasa tay closing prayer, nasa'y minsahi ang pari. Ana, muminsahi yun ang pari. Aron makasabot sila nga kiniding atong disco, kining atong competition, halad ni sa Ginoo. Bahalag maminaw dili. Doon na day duha kabuk ditong maminaw. Di okay na Ni ang tanan, gasugal rag yun. Okay lang, basta na duha, bisang ganig usa. Atod pang San Agustin, one soul is equivalent to one diocese. Ana. Unya, ikaduha, ikatulo, tudluan na to mga tao nga nagkapundok nga maghunahunag Ginoo, nga kining akong talent, kining akong pagsayaw, maka kunik ni nakos Ginoo kay mausay naghatag nako. Matod pa nakos mga player diri pagduwa nila nako, basiga tuo mo nga lagsik kay murug lawas, may kay mong mudagan, may kay mong musyot anang bula, basig nagtuo mong di na mo mga matay. Kamong mga nako, kamong mga kuan, kamong mga apil aning beauty pageant, basig nagtuo mo ang inyo regyong lawas ang kinahanglang beautiful. Naabya mo'y kalag na kinahanglan sang beautiful. Kay kung ang inyo ganing lawas, mauray inyong paningkamutan na ma-beautiful, niya ang inyong kalag daghan eksa, agli, maapil sa na inyong lawas o kaagli. Kay ngila dito, ang beautiful, diyo kuno, kanamang yung ablihan ng imong lawas, ang mga babae ba?
kanang ablihan yung lawas, kanang ang buko-buko, anay ali, anhin na lang itong-tong din he, ang ali, para nila mo na beautiful. Oh, inoon, ambot ning akong kaubang pare, Father Ili, umutanaw, basta siya, ako umutanaw, sa guwana. Pero, ang kuyaw lagi, o di natakahibaw nga naadi ay kalag. Ay, sampulan ta mo ha, doon ay usa ka Miss Universe, kaning contestant nga akong nabasahan nga naghikog kay naresulta siyang kinabuhi broken family o niya daghan sa siyang na agi ang mga laki manang pirmig yung bati ba hangtod na feel niya nga wa nagyoy lami yang kinabuhi o naghikog nasay nagdepression. Namanas Google, inyo mo na makita. Nag-depression. Usa sa mga beauty queens. Ano? Nga nung gibuagan man to siya sa lalaki nga iyang nakuan na perti mong tangguapahan niya. Ambot lang. Ay, imagine na lang, God, kamo mga bana, inyong asawa, guwapa kayo, pero naabutan ni mo nga na ay laki. Abutan gini mo ba nga na ay laki? Dito sa inyong balay, mugwapa pang naong anak, dili. Ah, sige, kamusta mga babae? Imong bana, gwapo kayo tanan. Daghan pa kayo kwarta, pero hasta imong manghod, gitirahan. Manghod imong babae, gitirahan. Gikabit ba? Mugwapo pang naong anak imong bana? Nga naman, ang naong nagpabilin, pero ang kalag naguba man. Ah, paragod ka mo karon. Sige mo simba, palit pa mo slat kay Padersiano. Ya, nakatukod gani tag kumbinto tungod aning mga slat-slat na to. Pero makadungog mo nga ang tanan dining asirit akong gitirahan. Mga buntis na sila mo ingon gyud mo, animal man dinhi paria. Igsunod na kong misa dire, kagot na ngipon ninyo ay labi na kamo mga pamilya aning mga asirits dinhi. Mo ingon gyud mo panungay, parina, animal, yawang dako. Pero akong naawa, mausab ha? Smile, smile, yapon ko. Pero ang akong smile para ninyo, luod na. Nga naman, ang kalag, why kahimso? Ug mauna ang pulong sa Ginoo nga gipuy-an ni San Vicente Ferrer. Importante kaayo ang kalag. Ang lawas, di na na-importante. Muna sila nagpuyo sa kakabos. Mabita naman yung kono nyo, i-donate lang na inyo mga kwarta din he. Kaya ato nang i-trabaho kumbinto. Yung kono, pa rin, kumbinto kami rin, magkutoy ang tiyan. Mas maayo pa magkutoy imong tiyan, pero limpyo imong kalag. Kay nindot, kay kamu smile, inig, kamatay ni mo. Kanamang mamatay kang way kaon, anong namatay man kay? Acute ulcer, mag-smile pa kay. Anong na-ulcer man ka? Wa naman kumukaon. Anong makamukaon? Akong ipalit og slat ang tanan. Oh, di ba? Eh, smiling kay ka. Nya, mamatay ka. Inikamatay ni mo sugaton ay ka San Vicente Ferrer. Uy, nga rin sa langit, nagbaha ang pagkaon diri. Why cholesterol? Why diabetes? Why sakit? Kaunta until without end. No? Ninduta na. Nigiling nga imong tupad. Yung nakumusta imong kalag, guwapo or guwapa? Imong kalag ba? Basignaong rin mo imong ipaningkamutan, pero ang kalag di ay laksot. Laksot, basta ng laksot. Oh, anaw na siya. Ang katapusang gibuhat ni San Vicente Ferrer mao ang paghingilin og mga yawa. Ang mga yawa mahinginlan ni San Vicente Ferrer. Nga naman, tungod kay di sa mahadlok og yawa. Di sa siya mahadlok og yawaan. Unsa may buhaton sa yawa nato kung mo atake na siya iyatang hadlokon. Hadlokon ba niya kung mahadlok gani ka igo din ka niya kuha dayon gil lingay mong tupad na di ka mahadlok mamatay
Hadlok ganay ka, giyawaan ka. Kuha mangkas ka. Kani waan ni kahadlok eh. San Vicente? Wa. Atubangon niya ang kasakit, ang sakit o ang kamatayon. Way kahadlok. Sama sa nila ni San Roque, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz. Maunay tinuod nga paghingilin sa yawa. Kita hinoon, kus magsigi man noon tag kanang sana kapakapa aron lang yun mawa ang atong sakit. Hadlok man kaig masakit, hadlok ay mamatay. Giyawaan ka diya napita ang kahadlok. Ang mga apostoles wa say kahadlok sa kamatayon. Giatubang nila ang kamatayon nga malipayon, sama sa ni Kristo nga niatubang sa kamatayon nga way kahadlok. Naot paunta kini atong pagpista ni San Vicente Ferrer, maghatag ni og kabalaan sa atong kinabuhi tungod kay ato nang sundon ang iyang pagpaminaw, pagsangyaw og pagpuyo sa pulong sa Ginoo. Manindog tang.